Mayor Michael Rama gipahamtangan og suspension apan wa pay order nga nadawat bisan ang lokal nga buhatan sa DILG. Mga job order sa dakbayan sa Sugbo makadawat og pinaskuhan gikan sa City Hall. Samtang gihuna-huna pa sa Kapitolyo kung pilay ihatag nga bonus sa mga empleyado. Mga armas nakuha sa mga pulis gikan sa usa ka sundalo. Publiko gipahimangnuan sa posibleng kahuot sa trapiko ugma tungod sa pagpangabli sa Robinson's Galleria. Mayang hapon Sugbo, Kabisayaan, 60-day suspension ni Cebu City Mayor Michael Rama wa pa madawat sa DILG 7. Kini may kalambigitan sa tulo ka kasong administratiba nga gipakanaog sa palasyo sa Malacañang. Ang report giaksyonan ni Ryan Sorote. Sa local government ko na ay procedure na. Nagwat ba ang Department of Interior and Local Government Region 7 sa 60-day suspension order ni Cebu City Mayor Michael Rama? Kung moabot ang order, ilapit kining susihon kung doon na kini partikular nga mga direktiba o kung sila gyud ang maserve ini. Depende ba gini siya kung unsay provision kung naamang gali sa unsay content sa order. Depende atong tanawon kung naamang nabot kung naa. Gisuspenso si Rama sa Office of the President niadto pang Disyembre 2 tungod sa giingong grave abuse of authority, grave misconduct ug pagpangdaog. Tungod kini sa pagmando ni Rama sa pagdemolish sa Center Island og street lighting projects sa Barangay Labangon niadtong miaging tuig. Ang misangat sa reklamo si Barangay Labangon Captain Victor Buendia nga sakop sa Bando Osmeña Pundo Kauswagan og Liberal Party nga kaatbang ni Rama sa politika. Kani sakop sa Liberal Party ang mayor, apan mibiya og sakop na karon sa United Nationalist Alliance ni Vice President Jejo Marbinay. Ubos sa Local Government Code, si Vice Mayor Edgar Labella ang mupuli sa isuspenso nga mayor. Ano na lang na kung naamang gali mabot. Kung ang atong balaod na ay procedures, na ay provisions nga unsay kuan kinsay mo lingkod. If kung mahitabo man gali na. Laing gisusi sa DILG ang posibilidad nga dunay laing ipakanaog nga desisyon ang Office of the President sa laing kasong administratiba nga giatubang ni Rama og mga sakop sa konseho sa Sugbo. Mao kini ang nag-ungong kasong administratiba nga gisangat sa abogado nga si Remelio De Lute sa pagpanghatag sa syudad og 20,000 pesos nga calamity aid sa kapin 4,000 ka mga empleyado sa Cebu City Hall. Nagpasabot kini nga mahimong madugangan ang suspension ni Rama ug dunay laing mga opisyal sa syudad ang mauban kaniya. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mayor Michael Rama gikatahong gisuspenso tungod sa pagpaguba sa Center Island sa Katipunan Street sa Labangon nga nakabalda sa traffic. Kini giaksyonan ni Leslie Camanade Vistil. Wa pay nadawat nga suspension order ang kagamhanan sa Cebu City Hall kalabot sa report nga migawas sa Mantalaan nga adunay suspension order si Mayor Michael Rama. Si Rama gikatahong gisuspenso sa DILG tungod sa iyang pagpaguba sa Center Island sa Katipunan Street nga nagkabalda sa dagan sa trapiko. Si Rama gikihan ni Labangon Barangay Captain Victor Buendia nga kaalyado sa BOPK. Si Rama wala sa Sugbo ug atoa sa France alang sa usa ka official trip. Matud pa ni Vice Mayor Edgar Labella, dugay na silang nakadungog og hungihong kalabot sa suspension sa mayor nga nag-ungot sa buhatan sa DILG. Nakita ni Labella nga adunay pamulitika sa maong lakang. Muduso sila og petition for review sa Court of Appeals aron masusi ug mapugnan ang pagpatuman sa suspension sa mayor. It's very difficult to get a reversal of their own decision. I would rather that kanang mo file of motion, a petition for review on certiorari with a prayer for the issuance of with a prayer for the issuance of a temporary restraining order and preliminary injunction. Petition for review on certiorari with a prayer for the issuance of a temporary restraining order or TRO and preliminary injunction. To enjoin to order the Office of the President in implementing the decision to preventively suspend the mayor until after
until after the case will have been resolved. Matod ni City Administrator Dr. Lucille Mercado, dugay na silang nasayod nga pamaagi kini sa kontra sa politika. Kita man gud nimo nga this is a very political move. So of course mangita man sila paagi sa unsa na lang makitaan man na nimo silang gibuhat ni Ma'am Diwa, no, so, sa unsa na lang ang mga klaseng kaso ba. So we just take it in stride, dili lang ta makuan because there will be wa may kanang serbisyo nato sa mga mga constituents nato nga sa may ani ma-hamper or it will still go on. We will still give the same quick kaning response and quick service ba. Sila bangon Captain Victor Buendia, wa pa sab makadawat sa order. Giawhag ni Buendia ang DILG sa pagpatuman dayon sa suspension. Order, so the DILG should implement it immediately. Di nila dugay-dugayon kung na ang order. So ang ako asad, if ever mga tinuod ni, so dili pag yun siya fully perfect nga justice nga nakuha sa katawhan. In fact, suspension pa man siya for 2 months. So answer ni, it is a partial justice for the people of Barangay Labangon and City of Cebu against an abusive and disoriented mayor. Gihangyo ni Vice Mayor Edgar Labella ang mga supporters ni Mayor Michael Rama nga magpabiling mabugnawon. Ilang himuon ang mga lakang aron di mapatuman ang suspension. Kibaw man ko, daghang masakitan nga mga lumalaban sa atong mayor. Wa go na mag-involve og pangawkaw, wala go na bisan o sa kasintimo nga nahilabtan sa atong kaban sa syudad. This is just a matter of using his discretion to promote and protect the general welfare of the city. Nga pagtan-aw niya nakakause gud og terrible traffic jam, nakakause og roadblock and bottleneck nga maka-discomfort kayo sa atong mga katawhan. Muna nga he used his discretion. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Kwentahon pa ni Governor Junjun Davide kung pila ang ihatag nga Christmas bonus sa mga empleyado sa Kapitolyo. Gimando na ni Governor Junjun Davide kang Provincial Budget Officer Danilo Rodas pagpangita kung asa kuhaon ang kwarta nga mahimong ihatag sa Capitol employees isip pahalipay karong Pasko. Alang sa gobernador, ang ayan lang nga kahatagan og bonus ang mga kawani sa Kapitolyo nga nagtrabaho tibuok tuig. Bisan ang mga volunteers nga nagtrabaho sa Kapitolyo gikatakdang pahalipayan ni Davide. Karong Christmas party gikatakdang i-anunsyo ni Governor kung pila ang posible nga madawat sa casual ug regular employees. Sa mga kahago sa kakuan sa atong mga volunteers sa barangay, no? They deserve it, no? We feel that they deserve, of course. Para lang, yes. Malipayon lang gyapon ang Pasko sa mga job order employees sa Cebu City Hall tungod kay bisan ug wa sila'y madawat nga cash incentives apan duna lang gihapoy giandam nga pahalipay kanila ang lokal nga kagamhanan sa Sugbo. Si Leslie Caminadi Vistil sa maong report. Way ang iyang kagulan ng mga job order sa Cebu City Hall tungod kay bisan pa man og wala sila cash incentives nga madawat nga susama sa casual ug regular employees apan dunay giandam nga pahalipay ang lokal nga kagamhanan ngadto kanila. Matud pa ni Cebu City Administrator Dr. Lucille Mercado nga makadawat gihapon sila og pinaskuhan gawas sa mga departamento nga magtampo-tampo aron mahatagan og cash ang mga job orders sa dakbayan. Duwa sila cash incentives? Wala. Murag ang naiuban nga mga departments ang amot-amot sila para i-share nila. Dili. Of course, dili. They will also get something. Kaya nakatabang ba sa gina sila? Of course, they will get. Gipasabot ni Mercado nga di mahimong makadawat og cash incentives ang mga job orders tud kay by contract man ang ilang transaksyon sa City Hall. Di sama sa mga pribadong kumpanya, wa sa mga benepisyo ang mga job orders sama sa makuhang benepisyo sa mga regular employee. Mao man ay kun ana kay per project, so there are projects that finishes early, do tako nya taas nya mahuman na it's another naman sa contract good after the next na sad nga project. Technically, wala employer relationship ang GO. Yes, wala nga kind of kuan. Wala. Dili.
Karong Biyernes, gikatak na madawat na sa mga empleyado sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang 30,000 ka pesos nga cash incentives. Ang maong budget napasar ni atong Martes pinaagi sa giduso nga supplemental budget 2 sa Executive Department. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. City Health Officer sa Dakbayan sa Lapu-Lapu mipahimangno sa kanunay nga pagpanglimpyo sa palibot aron malikayan ang sakit nga dengue. Ang Barangay Basak mao'y giila nga nag-una sa labing daghan nga kaso sukad na sa milabay nga 3 ka tuig. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Sprayer together with the chemical. Naguna sa lista sa dunay labing daghan og kaso sa makamatay nga dengue sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang Barangay Basak. Sukad tuig 2013 hangtod karong 2015, numero 1 ang Basak sa kaso sa dengue. Mas taas ang kaso sa barangay niya atong 2013 nga miabot og 87 cases. Mikunod kini pag 2014 nga miabot lang og 48 cases samtang 46 na lang karong tuiga. Ubos sa top 5 sa syudad sa nakalabay nga mga tuig ang Barangay Pusok, Gunob, Babag ug Pahak nga magpuli-puli lang sa pwesto. Maski nag-rashes na ang bata, basig naloya na ang bata, wala gyapon gipahna sa City Health. Murag na nagpabaya lang ang ginikanan. Mao ginay reason. Mangingon mo nga why gihimo ang City Health danobra among gihimo. Katapusang namatay sa dengue ang 6 anyos nga si Anya Grace Anino nga taga Barangay Paho. Disyembre 1 nagsugod ang hilanat sa bata nga gituhuan lang sa iyang magidikanan nga normal nga hilanat. Gida sa pribado nga ospital ang bata hangtod nga namatay kini niadtong Disyembre 4 tungod sa dengue shock. Way pisikal nga timailhan sama sa pagdugo sa lagos ang dengue shock nga posibleng ibaliwara sa mga pasyente. Awag sa Lapu-Lapu City Health sa publiko nga magmatngon sa 3 hangtod 4 ka adlaw nga hilanat nga usa sa mga timailhan sa dengue. Ang City Health Office dunay kahimanan sa test sama sa complete blood count, platelet count o rapid test aron pagtino kung positibo sa dengue ang pasyente. Subli nga pahimangno sa City Health ang paglimpyo sa palibot nga mo'y nagunang tanagang batog sa pagsaka sa kaso sa dengue. Dunay mga pampubliko nga tungoan sa syudad ang ilang nasusi nga hugaw ang palibot. Daghan gihapon ang wa mo pakabana sa ilang palibot sa mga barangay nga dunay taas nga kaso sa dengue. Nang limpyo ng ubang mga BHT nako, nagmisting kami kapitan tanan. Ang mga tao dito sige sikit siya, tong-its, o diya, maingon dahil nga, sir, pwede na i-appeal ninyo limpyo ang ilang sa balay? Imagine ha, kami palimpyon sa ilang hugaw. So, why pakiba? So, unya na sila mo magpakabana kung nasakit na ilang bata niya. Ang resulta no, ang health department mo ay pasanginlan. Padayon usab ang pagmonitor sa kapin 600 ka mga barangay health workers sa mga gipanghilantan, pagpahigayon sa misting o pagbutang og chemical sa makurtina aron makalikay sa dengue. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga armas lakip sa duaan nga pusil nakuha gikan sa usa ka military. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Nagkadayang matang sa kalibre sa armas ang nasakmit sa Special Weapons and Tactics kun SWAT gikan sa usa ka tawo nga nagpailang usa ka military. Si Private First Class Pedro Ignacio nadakpan sa SWAT human sa ilang pagginukdanay sa kadalanan sa Virama alas 5 pasado kaganyang buntag. Sumapa ni PO3 Ricardo Conde sa SWAT ilang nakitaan ang Ford Everest nga nagdala sa plaka nga AAE 754 nga gibabag pagparking sa kalsada. Diyang ila kining gisuwayan sa pagbadlong, dali kining midagan. Pagnoon lang ko kay baka na akong yawi. Agad, dili na isa na ko. Ito naabot na dili. Dili na pita. Isa may nasarukan. Dagat si Kalin. Nakuha sa SWAT team ang 9mm diha sa iyang hawak nga dunay holster, KJ9 sulod sa iyang backpack ug adunay ubang mga armas nga wa matino ang kalibre ug mga magazine sa bala. Nakuha sa sud sa sakinan ang KJ9 nga airsoft gun. Si Ignacio na destino sa Bayog, Zamboanga del Sur ug temporaryong nanimuyo sa Barangay Tabunok, syudad sa Talisay. Si Ignacio nagdumi sa paghatag og mga pamahayag sa News 5 ug nagpunay lang kini og pagduko. Alaw na ganyang kadlawon, naalarma usab ang kapulisan sa Sugbo sa usa ka tawo nga nagpabuto sulod sa disco sa sitio Lower Kawayan, B. Rodriguez, Barangay sa Magdos. Nangayog tabang sa kapulisan ang wa magpailang nga tawo tungod sa ilang gikaaway sulod sa diskuhan o gipabuthan.
Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gianugunan si Governor Junjun Davide sa pagbalhin sa hepe sa kapulisan sa rehiyon sa lain nga assignment niini. Gitumbok sa gobernador paggukod niini sa illegal nga druga sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Gianugunan si Gobernador Junjun Davide sa pagbiya ni Chief Superintendent Prudencio Tambanias sa Police Regional Office 7. Alang sa gobernador, maayo ang performance nga gipakita ni Banyas labi na sa kampanya ni ini batok sa illegal nga drogas ug illegal nga sugal. Natagbaw siya sa pangkinatibukan sa gipakita nga labok sa police official labi pa sa subsub ini nga mga drug operation sa kalungsuran. Since he assumed office, I was really very, very comfortable working with him. And we also, of course, the province also supported the efforts sa Regional Police Office. Sukad nga nahimong hepe sa PRO 7 si Banyas, minilyon ka pesos nga kantidad sa shabu ang nasakmit sa nagkalain-laing police stations gikan sa kapin 6,000 ka mga drug personalities. Ang kalampusan sa pagsumpo sa illegal nga drogas, lakip na ang loose firearms ug illegal gambling ang hinungdan nga gipasidunggan ang PRO 7. Nalipay kita sa performance ni Gerald Banyas. And I believe he's going to be promoted, so good luck to Gerald Banyas. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nangantay karon ang PNP ug BFP nga gukdo nila kadtong mamaligya og pabuto gawa sa designated firecracker zone nga anaa nahimutang sa South Road property. Sunod semana gikatakdang mopaygayon og inspeksyon ang mga otoridad sa mga lugar diin sagad magtapok kining vendors nga dili otorisadong mamaligya og pabuto sa maong dapit. Si Leslie Caminadi Vistil sa report. Nagkasabot ang kapulisan ug ang Bureau of Fire Protection nga magtambayayong sila sa pagpatuman sa City Ordinance nga nagdili sa pagpamaligya og pabuto sa bisan asang lugar dinhi sa dakbayn sa Sugbo. Gawas lang sa giila sa syudad nga firecracker zone diha sa South Road Properties kon SRP. Matod ni Acting Director sa Cebu City Police Office Senior Superintendent Marciano Batchancila Jr., ilahan ng gisgutan sa nakalabayng tigom sa Police Coordinating and Advisory Council kun PICAC ang kabayin sa mga pabuto nga ipamaligya sa kadalanan ug malls nga walay permit. During the PICAC meeting, ang chairman si General Elizalde gi-alert nato ang BFP and hasta sadmi bahin ni anang mga pabuto. So joint minani the Bureau of Fire Protection ug kami mag-joint operation ug ang sa City Hall. Sa sunod semana, mopahigayon og inspeksyon ang kapulisan og pangkumpiskahon kadtong mga pabuto nga walay permit nga gipamaligya gawa sa firecracker zone. Ang gikuan kay magbase manggudta sa City Ordinance niya. Mo atong tumanon. Di mo sad nay atong i-implement. Ang BFP mo imuila sa mga malls nga accredited nga namaligya og pabuto. Apan giklaro ni Batchancila nga dili tanang klase sa pabuto ang i-display sa mga malls. Sanglit pinili lang kini og kadto lang regulated nga pabuto. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Publiko gipahimangnuan sa posibleng pagkahuot sa dagan sa traffic sa may North Reclamation Area tungod sa opening sa Robinson's Galleria. Matod ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Marciano Batchancila Jr., ipakatap nila ang mga pulis sa bagong mall aron mutabang sa traffic enforcers. Karong Sabado buksan sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang Barangay Extravaganza diha sa SRP ug ang kasadya sa SRP. If you remember katong dito sila sa ang barangay sa dito sa Bukid ug sa to pahugyaw sa anding karon na naog sila naa na sad sila diha sa SRP. Sa ato pa sa city government na. Yes, activities. Suportado sa gobernador ang resolusyon sa sangguniang panlalawigan nga ideklarar ang Dumanhog nga usa ka election hotspot. Apan buot masiguro sa gobernador nga adunay kalabutan sa politika ang nahitabo sa maong lungsod. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit.
Sayo nga nakikita si Dumanhog Vice Mayor Gungun Hika kang Governor Junjun Davide aron ipaybaw nga napatay atul sa shootout ang main suspect sa pag-ambush sa iyang supporters sa Barangay Masa nitong Biyernes. Tungod sa hitabo, gikonsidera ni Davide nga dunay basihanan ang resolusyon ni Board Member Christopher Baricuatro nga hangyon ang COMELEC pagpaubos sa maong lungsod sa election hotspot karong 2016. I support it, no? Kaya as much as possible, gusto kita nga karon kainit maging elections in some areas in the province because of intense rivalry between mga candidates. So we hope na ma-ensure sa COMELEC ang peace and order, yeah. Of course with the assistance of police authorities. Niadtong Biyernes pagimando ni Davide kang Senior Superintendent Noel Gilyamak ang pagbutang og dugang pulis sa Dumanhog aron masiguro ang kalinaw sa maong dapit. Ang gobernador sa iyang bahin mitugyan na lang sa investigasyon sa kapulisan aron pagsuta sa motibo sa krimen ug pag-ila sa mastermind niini. Apan siya mismo, buot mahibaw kung tinuod ang alegasyon na politically motivated ang krimen. I'm looking at it also, no? I'm studying carefully yun. So there could be, no? Kaya nakainit talaga yung eleksyon. Giangkon hinoon sa gobernador nganing panahuna, nagkainit na ang bangi sa politika sa lalawigan. Mao nga giawhag ni ang pulis nga tutukan ang tagsa-tagsa nila ka mga area of responsibility. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gi-interview na sa Commission on Human Rights ang mga dinakpan sa Dumanhog Police Station nga mireklamong gikulata sa Vice Mayor. Igsuon niini nga konsehal ug mga pulis. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Kaganihang buntag ang Commission on Human Rights na abot sa Dumanhog Police Station alang sa pag-interview sa duha ka mga piniriso nga mireklamo nga gikulata. Ilang giila nga mibunog kanila nga si Vice Mayor Gungun Hika, igsuon nga konsehal nga si Wado Hika ug mga pulis sa Dumanhog. Sila giila nga mga suspek sa pagpamusil sa sakyanan sa usa ka kandidato pagka Vice Mayor sa Dumanhog. Gi-interview sa CHR sila si Joselito Quirante, Samuel Villagonzalo ug Bimar James Mijares. Reaction ako na madag mabangan mo na sa pagkuan ba paggimo na namo pangkulata mi dire. Kinsa ni kulatan ninyo? Ang atong Vice Mayor ug ang konselor. Ang konselor. Yun sa man nila. Mo na isukmag nila. Sige tangan mo dire sa. Ipagawas mi nga picturean paguman day. Ikalat sila sukmag mo das kuano, diabas tubangan. Well, nihaagom na ko. Sukwahi sa reklamo sa mga nangabunog ang hepe sa Dumanhog Police Station Senior Inspector RV Arbuis nang himakak nga dunay nahitabong pangpangulata sulod sa police station. Well, ila man ang katungod no mag-file pud sila ng CSR, pero para sa buwa way nahitabong pagpangulata kana ilahang bunog resulta na siya sa kanang resisting arrest nila. Matod ni Arbuis ang mga bunog nila ni Villagonzalo ug Quirante tungod sa pagsukol niya dihang gidakop tiadtong Sabado. Miyari sila, may tanaw sila, pero wala sila magtarog. Kay namang ko niya, moingon lang ko siya, ayun yung tarog advice kung inaana ilahang ko, ako mismo, nabuyat ko sila. Maral, tanaw ra sila sa mga suspect. Ang Commission on Human Rights mi-imbestigar human midangop kanila si Mayor Nelson Garcia sa Dumanhog. Torture monitoring activity, no? Kanigong torture monitoring activity, mekanismo man sa anti-torture law. Matod ni Villarino, igo sila muhimog rekomendasyon sa pagpasaka og sumbong sumala sa ilang makita sa investigasyon. Si Arbuis niingon nga andam niyang tubagon ang investigasyon sa CHR. Si Mayor Nelson Garcia nihangi usab sa Provincial Director nga pailisan si Arbuis pagkahipi sa Dumanhog Police Station. Ang hepe niingon, maghuwat siya kung dunay order nga pulihan na siya. Wala pa mahitabo ning insidentihan. Naana siya request dito sa Cebu Province para iparinig. So that's the power of the local chief executive. I cannot do nothing with that. So what I am waiting for is my order. At unless nga wala pa ko yung order, I will not abandon my station, no? Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Vice Mayor sa Dumanhog mipasangil nga adunay narco politics sa ilang lungsod. Kini giaksyonan ni Johanna Bahenting. Kunya mingon sila
Matod ni Vice Mayor Gungun Hika, mikatap ang gidili nga droga sa ilang lugar. Iyang giila ang kanhi pulis nga si Nilo Quirante nga mo'y drug lord sa ilang lungsod. Gipakita ni Hika ang video nga nakuha sa giingon nga balay ni Quirante. Giila ni Hika ang lalaking nagbahig og shabu nga si Quirante, samtang ang nakuhaan nga nagsuyop og shabu mao si Amarty 1 nga napatay kaganihang buntag. Gi-raid na kaniadto sa mga pulis ang balay ni Quirante apan wala kini madakpi. Si Hika mipasangil nga nagdawat og protection money si Mayor Nelson Garcia gikan kang Quirante. Si Mayor Nelson Garcia nagtuo nga usa lang kadrama ang pagpusil sa sakyanan sa kandidato ni Hika pagka Vice Mayor. Ang sakyanan gipusil samtang nagparking og walay sulod nga tawo. Igo lang usab gipabiya si Hika sa lugar usa pa nahitabo ang pagpamusil. Butang nato, no? Butang na nato. Nga wa siya'y kalambigitan ni adto. Pero kinahanglan maningkamot siya pareha sa ako ang pagpaningkamot nga mahatagag hustisya ang atong mga kaigsunan sa Barangay Masa. Mahatagag hustisya ako ug akong mga kauban. No? Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahenting, News 5. Vice Mayor Hika miila sa mga napatay sa ronda nga mao ang namusil nga nagparking sa sakyanan sa iyang kandidato pagka Vice Mayor. Kinigiaksyonan ni Jinky Rosit. Naluit no? May their soul rest in peace. May unta dawaton sila sa purtahan sa langit. Kini ang gipadayag ni Dumanhog Vice Mayor Efren Gungun Hika ngadto sa duha ka mga suspect nga napusilan patay sa mga pulis kaganihang buntag atol sa giingon nga shootout didto sa lungsod sa Ronda. Apan kaganihang buntag ang mga pulis sa Ronda nagkanayon nga wa sila'y na blatter nga shooting incident ug way kalibutan sa hitabo. Ang napatay nga sila Wilfred Albios ug Marciano Amartiwan giila nga mipusil sa nagparking nga sakyanan sa kandidato sa pagka-Vice Mayor sa lungsod sa Dumanhog didto sa Barangay Masa niadtong Biyernes sa hapon. Ang duha giila ni Hika nga mga tawo siyang giila nga usa ka drug lord nga si Nilo Quirante. Bisan og napatay na ang duha, nagtuo siya nga dunapay mga supporter si Quirante nga buot siyang patyon tungod siyang kampanya batok sa illegal drugs. I hope kato unta mo nahitabo ni Nilo Quirante. Dili unta kato mga tawhana. No, gay kato mga sinugo ra to ni Nilo Quirante, mga tao ra to, gagmay ra to, no? Gagmay ra to. Gusto nako ang ihog yung madakpan. Samtang nagpadayon pang investigasyon sa nahitabo sa Dumanhog, giawhag ni Hika ang ilang mayor nga si Nelson Garcia nga magtinabangay na lang sila aron hingpit nga mahunong ang krimen sa ilang dapit. Unta mutabang siya nga masuta gayud ug mahatagan gayud hustisya ang ato ang mga kaigsuonan. Gay dili maayo ning maong nahitabo butang nato wa siya kalambigitan niini. Dili maayo nga dunay iyon ani nga panghitabo sa ato ang lungsod. Padayong nanganti si Hika nga pasakaan niya og kaso ang mga responsable sa pagpang-ambush kanila. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Duha ka mga tawo napatay sa mga pulis sa Dumanhog ug sa mga sakop sa Regional Public Safety Battalion didto sa Ronda. Ang duha mga sospek sa pagpamusil sa sakyanan sa kandidato pagka Vice Mayor sa Dumanhog. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Napatay sa mga pulis kaganihang kadlawon didto sa Sitio Lusno, Barangay Langin, Ronda. Sila si Marciano Tiwan alias Amar ug Wilfred Albios nga usa ka konsihal sa Barangay Masa, Dumanhog. Ang duha gipasanginlan nga mipusil sa nagparking nga sakyanan sa kandidato pagka Vice Mayor sa Dumanhog didto sa Barangay Masa ni adtong Bernes. Si Senior Inspector RV Arbues, hepe sa Dumanhog Police Station nagkanayon nga ilang operation uban sa Regional Public Safety Battalion follow up sa nahitabo sa Barangay Masa. Alas 2 ganihang kadlawon nakadawat sila og impormasyon nga nakitaan sila sa Barangay Apo lungsod sa Argao. Nagpatabang si Arbues sa SWAT ug Public Safety Battalion. Usa sila ni adto sa Barangay Apo, Argao. Itong attempt kami og sulod sa area, katong sa area nga kung duol asa dapit di stockingan dito sa grupo ni Vice Mayor. Nakadagan ni sila. So mao na nga dunay running battle ang nahitabo. So nagtinaganay pa doon dito. Nidagan sila towards sa amang Sitio Lusna. So dito na nag-encounter, nagbinuthanay. So mga
hayag-hayag na gamay siguro mga around 5:30 to 6. Dito naman nakita ng ilahan. Sir, kani si Wilfred. Giklaro ni Arbues lehitimo ang ilang operasyon kay sila maoy unang gipabutan. Sa duha og igo rasab silang ni Baus. Ilang gidakop si Bimar James Miharis 21 anyos alias Jimboy, taga Barangay Apo lungsod sa Argao. Matud ni Miharis, kaganihang kadlaw ni adto sa balay sa iyang ginikanan. Ang duha og namukaw kay nangayo og kape. Ganihang buntag na siya nakahibaw nga napatay sila si Tiwan ug Albius. Yung kawanan, hinihida ko. Kabuntag naman. Ito nga, lugay yung buto eh. Gidakop usab si Miharis gumikan kay nagatubang siya og kasong pagpatay. Sa lungsod sa Argao ug nakuhaan sab siya og armas sa kapulisan. Ted si Miharis, kanang Ben Miharis yata na dira karon. Number 1 most wanted na siya sa Argao. Naani siya pending warrant for the case of murder and gun for hire. So according to the Chief of Police of Argao, Inspector Bato Balonos, na daghan ni siya gipamatay dito sa ilahang area. Siya ano nakakuha tani kung kaning mga high powered nga banan? Well, sa ilahan ang posisyon. Ilahan ni sa balay nila. No, sa ilahan. Nakuha sa kapulisan ang nagkalain-laing kalibre sa armas mga bala gikan nila ni Tiwan ug Albius. Matud sa kapulisan sa Dumanhog si Miharis mo'y sospek sa pagpusil patay sa duha ka pulis sa Mualbual sa miaging tuig. Apan hugtanong gihimakak ni Miharis ang pasangil. Sanglit atol sa maong hitabo. Didto ra siya sa ilahang lugar sa bukid. Pagkahitabo sa Mualbual. Di ako sa Langom Argao ba? Okay. Kabilar ko. Daghang kita. Pwede. Mutanon ko dito. Matud ni Miharis human sa hitabo ni adtong Biyernes sa Barangay Masa. Niadto sa ilahang balay si Albius pagkalones nga dunay kauban upat ka tawo nga wa niya mailhi ug giusban kaganihang kadlawon diin kuyog niini si Tiwan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Happy day mga igsuon! Usa ka fashion show nga nagsalamin sa mga in karong pagasunubon sa mga kabatan-unan gipahigayon sa usa ka mall dinhi sa Sugbo. Tumong og tuyo sab ining maong fashion show mao ang pagtigom og pondo alang sa mga batang nanginahanglan og tabang. Usa ka fashion show for a cause ang gipahigayon sa usa ka mall sa uptown area sa Dakbayan sa Sugbo. Ang maong fashion show adunay tumong sa pagpundo og funds alang sa mga kabataang nagkalisod. Ang event organizer sa Dark World Agency nga mao'y nangulo sa pagpahigayon sa Believe in Magic Christmas Fashion Show mihulagway nga buot bilang maka-inspire og mga batan-on. Gipakita sa maong pasundayag ang nagkalain-laing mga klase sa mga outfits nga mamahimong suoton karong Pasko. Dunay outfit sa mga kabatan-unan ang mahimong masuot anytime. Gusto sad mina ang kanang mga bata karon kay mostly na amo nga gipagkuha dili man jud siya ingon na model na jud standard. So ang among gipakuha kay para sad na kanang usi tawag gani ganang ana gani mainganyo ang uban dili sila makuha sa mga bisyo. We make this fashion show for a cause, actually. Ug mao kadto naglangkob sa tong light news karong hapon alang sa wala karapusang mga chikas o ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawkot Sarang ang atong word of the day nagkanayon. Don't talk to strangers when your mouth is full. Agay! Umawkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!